Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tarsila, ayaw gyud pagpakasayop sa pagsubak. Kung magmasinupakon ka man yun gani, dili kayang halad lang ang mamatay. Lakip ka na, Tarsila! Unsa? Hinaot ka makaamgo ka, Tarsila. Dili ka angay nga mag-iinguni, ana. Kay sukad pa kani adto. Nasayod ka na. Nagisamkon mo ang putli nga halad alang sa katumanan sa probinsya. Huwa na ko makasabot sa kong kaugalingon. Kung anong naingon ko niiningan to ka, Brenna. Dili ka ingon ni anak, dili ba? Nakaila na kay kunimo kung sa kakatiga. Kaya ra di mo kontrolahon ka ng pagpati atar sila. Di sakripisyo ko. Dili kay tungod lang sa katumanan sa propesya, kundi tungod sa gisaan nga ni kanako ni aning Senior Benedicto Buenavides. Sa? Kay ngano ba di ay? Unsay gisaad sa apuhan ni Menard diha kanimo tar sila? Sinvergüenza! Ayaw magpatakag ukab niya ng baho mong ba, Tarsila! Hello, Yaya? Dong Jo Marie, dili man ako makontak si Papa ni mo, Minard. Ha? Kay ganong day? Naay problema di ha, ya? Uwa man, kuan lang. Gusto unta kong mananghid ni Sir Minard dong, nga mopahawa na ko din sa inyo. Oh, Yaya Ingrasya. Tiguwang naman taon ko dong. Gusto ko mopahuway na og panarbaho. Pero, Yaya, wa naman kay kabanay, di ba? Oo, pero igo-igo na ba tinghali ang akong natigom gikan sa akong sweldo dong. Aron magasto nako hangtod sa akong kamatayon. Diha na langod ka, Yaya. Wa ba'y kapapahuwa diha ni Papa Maynard, ha? Sige dong. Manawag lang unya ko niya pag-usab. Bye. Kung nahibaw ka pa lang dong, nagikuyawan ako karon. Kay gibati na ako nga, may kasuko na si Sir Minard nga rin ako. Apan, sagdi lang. Kay nilampos man ko sa pag-agak sa katapusan kaliwat sa mga Benavides, paingon sa kahayag. Yaya, di sa tao liya. Kay gusto bang ko nga atata sa church. Musimbaw na ta. Mag-pray ta ni Lord. Aran tabangan ta niya, Yaya. Sige na. Please. Sukad nga, gisigihan ako siya og daha sa simbahan. Naanad na siya. Og siya na gani hinuon mo ay mga ganda ko nga musimba mi. Promise, Yaya. Di lagi kumusulti ni Papa Minard nga modali kita sa simbahan. Ganahan mo ko musimba god. Parehas ako ang mga classmates ba. Pero masukuman si Papa Minard. Nataligamaan ni Sir Minard ka ng pahina. Nagpakabisi siya sa iyang mga negosyo ug sa giduma niyang kulto. Hangtod nga ang iyang anak. Ang katapusang dugo sa mga Benavides, nahimo ng usa ka relihiyoso ug Diyos noon. Nang Tarsila, patay na si Padre Marcelindo dayon. Mao ba? Gipatay ang pare dito sa gibalhina niyang parokya nang gigulgol ang liog. Oh, wa na lain naghimo, ana. Ang kulto ni Barsino. Oh, Ay, sus. Wa say kalainan sa amahan niyang si Bersamin. mao ba, nang?
Biktima magani sa paggulgol sa liog kani si Sir Varsino. Nga mo'y nakaingon nga mura nagrobot ang iyang tingog karon. Unya, buhaton na hinuon niya kana sa uban. Amot lang. Mas mutuo pa ko na nga ang naggulgol sa liog sa pari dito sa lungsod sa Prosperidad. Mao ang mga sinugo sa tao nga nigulgol sa liog kaniadto ni Sir Varsino. Time para good. Giunsa man imong pagsiguro nga ang imong amahan mo'y nagsugo og mga tao aron patyon si Padre Marcelindo dayon doon. Kaya nga no, si Papa Maynard gid ang naggulgol sa luog ni Sir Varsino. Nang sila? Ha? Si Piat man kanang. Diretso magaghisgot sa pangan ni Papa Maynard. Or ambot lang. Ambot eh. Wa ko kay baw. Kung gano'ng gitubayan ta ka, diya ka na. Nagduo siya nga wa pa kumasayod sa batuod. Kung may angay magkong basulan, kana mao ang pagkahimo kong usa ka Benavides. Kung makapili pa naman ako, di gid mahitabo nga pilion ko ang mamahimong sakop sa pamilyang Benavides. Gikauwaw ko ang ilang pagka-antikristo. Bren, Krish, komportable ra ka? Sukad na sayra nimo nga ang nailhan nimong tiya. Mao di ay ang imong mama? komportable raman. Mao ba? Gihangop magud nako ang kamatuoran. Nga inahan ako siya. O, ni-adjust na lang pud ko. Wa ko ana, Bren. Krisha, Nahimot nimo kay buutan man ka. Ako, di ba gid ko buutan? So, dili gyud na nako mahimo. ayaw ko sige ang hikayon nga makita mo. Ug mahika pa nato ang matuod natong inahan, Krisha. Ay, dili man day si Mami Rolaida ang matuod na kong inahan. Pero ano siya pa man cute? Ayaw pagsulti og sama ana, uy. Ni Prangka ra man kukuyt. Dili baya kita makabuot kung kinsa ang mahimo natong inahan. Dili ta makapili. Ang ako lang ba? Okay naman unta tukoy. Dili day si Mami Rolaida nga usa ka satanista. Mo'y akong biological mom. But the worst is, hastang matuod na kong inahan. Satanista sa gihapon. Krisha, Dili man nata siya lisod dawaton. Kaya ang kamatuoran, Bran. Dili man ikatinay nga siya ang may pagkatao nako. o niya, Krish? Ang lisod dawaton, mao ang iyang pagkasatanista. Magtinabagay ka ta. Aron ato siyang awhagon nga mobiya sa sunghayang tinuhuan. Kuno kay nahimo nga suod na mo. Unsa na ka kuno? Nahangtod ron, wa pa mo tahod niya, di ba? Krisha, dawatan na lang siya isip matuod sa nimong inahan. Ay, dili pa gid ko ready, Bren. Sorry gid kaayo. Oh, basin usa nga to. Basta kay dili pa karon. Sagdi lang. Okay ra. Ma, Makasabot ko siyang gibati sa pagkakaroon. mamatar sila. Miingon man gyud siya na ako. Nga dili ko lisod ang pagdawat nimo. Nga inahan, ang lisod ko dawaton. Mao ang imong pagkasatanista. Misulti siya na? O lagi, ma. Mao ba? Sayon ra kaniyang madawat, ma. Kung talikdan nimo sa hingpit ang yawan o nimong tinuhuan. Dili, Bina. Dili. Mamatar sila. Magpadayon ko sa akong gibarugan nga pagtuo bisan pagdili ko niya madawat. Gusto kong karon gyudayon. Mopahawa ko. Nining imo kaugalingon, Sir Maynard. Mudayon ka lagbiya. Abi kay dako ka naman kayo og nahimong kadaot. Kanahimo sa alimpatakan sa matanong Benavides. Sir Maynard. Gipugos mo gyud og tisok sa iyang salabutan ang inyong tinuhuan ug ang inyong Dios. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!